Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan og happy Sabbath day. Ang atong pagahisgutan karong Nobyembre 8, giluhan og diha kang Kristo adunay kusog. Ang atong teksto makita sa Isaiah 27:5. Kunang kaaway sa akong katawhan mo dangop ug makigdaet kanako, panalipdan ko sila. Kapaglaom, ang kaaway dili makahimo sa pagbuntog sa mapainobsanon nga nagatuon kang Kristo. Siyakin sa mainampuon nga nagalakaw diha sa Ginoo, si Kristo nagapaila-ila sa iyang kaugalingon ingon nga usa ka dalangpanan, usa ka pahulayan gikan sa mga pag-atake sa dautan. Ang saad gihatag sa dihang ang kaaway moabot nga daw sama sa usa ka lunop, ang espiritu sa Ginoo magaisa og usa kasukdanan batok kanila niya. Si Satanas gitugutan sa pagtintal sa hilabihan kapuno sa kumpiyansa nga si Pedro. Sama nga siya gitugutan sa pagtintal ni Job. Apan sa dihang kadto nga buluhaton natapos kinahanglan nga siya mohunong. Kung si Satanas gitugutan sa paghimo siyang gusto, mawad-an na unta og paglaom si Pedro. Hingpit na unta nga mahanaw ang iyang pagtuo. Apan ang kaaway wala gayud nangaha sa pag-asdang ug usa pa ka guhit sa iyang gitudlo nga luna. Walay gahom diha sa tibuok panahon ni Satanas nga makahimo sa pagguba sa kalag nga nagasalig. Diha sa yano nga pagsalig, diha sa kaalam nga nagagikan sa Dios. Si Kristo maong atong turi sa kusog. Ug si Satanas walay gahom ngadto sa kalag nga naglakaw uban sa Dios diha sa pagkamapainobsanon sa hunahuna. Ang saad, kung sa laing pagkaagi pa, pahawira siya sa akong kusog, aron siya makahimo og pakigdait uban kanako. Oo, pahimua siya og pakigdait uban kanako. Diha kang Kristo adunay hingpit og kompleto nga tabang alang sa matag natintal nga kalag. Ang peligro ana nagapalibot sa mataag dalan, apan ang tibuok universo sa langit nagabarog nga nagabantay. Aron walay bisan usa nga matintal labaw kay sa iyang maarangan. Ang uban adunay lig-on o isog nga kinaiya nga kinahanglan sa kanunay pugngan. Kung ipailalom sa pagmando sa Espiritu sa Dios, kini nga kinaiya mamahimong usa ka panalangin, apan kung dili mahimo kining usa ka tunglo. Kapaglaom, kung atong ihatag ang atong mga kaugalingon sa walay kahakog ngadto sa buhat, dili gayud posibog bisan sa pinakagamay nga mga butang gikan sa prinsipyo, ang Ginoo magabukhad sa walay katapusang mga bukton ug magapalig-on nga usa ka gamhanan nga tabang. Kung kita mo tan-aw kang Hesus, ingon nga usa kinsa atong mahimong masaligan, siya dili gayud mopakyas kanato sa bisan unsa nga kalisdanan. Mag-ampo kita. Diyos, ug may gugmaon na mo nga man sa langit. Salamat nga sa panahon nga ang among kaaway mutintal kanamo aduna kay ipadala nga imong manulunda sa pagbantay kanamo aron sa walay bisan usa kanamo nga matintal labaw pa kay sa among maarangan. Among gihatag karon ang among kaugalingon ilalom sa pagmando sa Balang Espiritu aron ang among mga kinaya mahimong panalangin ingon nga dili usa ka tunglo sa ngalan ni Hesus. Amen.